Usa ka gatos nga pawikan hashlings ang gibuyan kagahapon sa Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Davao City. Suka 2014, dulan 5,000 hashlings na ang na-release sa lugar. Ang Cleanergy Park nagsilbisab nga puy-anan sa mga na-rescue ng mga pawikan. Si Claudette Loreto sa report. Dungan nga gibuhian ang usa ka gatos nga pawikan hatchlings sa paingon sa dagat dinhi sa Aboitiz Cleanergy Park apunta Dumalag, Davao City. Ang mong hatchlings gituohang mga hawksbill sea turtle nga usa na ka critically endangered species. Kini ang pinakaunang pag-release og hatchlings sa Cleanergy Park karong tuiga, pinaagi sa pagdinabangay sa gobyerno ug pribadong sektor. We believe the government needs help. Dili na kaya sa DNA 11, dili kaya sa itong City Enro lang ang effort sa pagtabang sa itong kinaiyahan, especially kanimang endangered pawikan na ito. Sukad tuig 2014, kapin 4,800 na ka mga pawikan hatchlings ang na-release sa Cleanergy Park kung diin sa karon at tulo na kapawikan nest ang nadiskublihan dinhi. Ang lugar dili lang sangtuwaryo sa mangitlog ang mga pawikan, apan lakip na sa rescue ng mga pawikan. Sama na lang niining si Babak nga usa ka green sea turtle nga nabuslot ang ulo human maigo og pana. Ginaamo masab dinhi ang hawksbill sea turtle nga si Kuwako kinsa gisulod sa gamay nga sudanan sa mangingisda nga nakadakop kaniya kaniadto. Busa aron nga maprotektahan ang mga pawikan og uban pang mga hayop, gikinahanglan sab ang kooperasyon sa tanan. Kaya sama sigo nato dili ni sa dapat collective effort ni. Dili lang dapat ni sa trabaho sa usa ka ahensya sa gobyerno or even private sector. So daghan sila matabang. We are one with the una na din is that kaning ato ang proper waste segregation and disposal. Abli sa Bang Cleanergy Park sa Punta Dumalag alang sa mga buot mutabang o mag-volunteer samtang gawa sa mga sea turtle makita sab sa parke ang klasik-klasing mga langgam. Claudette Loreto para sa Bayan.